Matahom nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan niining adlaw, mao nga atong morning devotional nga naguluhan, ang panahon sa pagtigom, part 3. O ang atong teksto makita sa Isaiah chapter 52 verse 7 nga nagingon, pagkatahom sa ibabaw sa kabukiran sa mga tiil ni adtong na nagdala sa mga maayong balita, nga nagmantala sa pakigdait, na nagdala og mga maayong balita sa kaayuhan, nga nagmantala sa kaluwasan. Ang nahaunang lakang sa ginganlan ni White ug panahon sa pagtigom milungtad gikan sa 1848 hangtod sa 1850. Ang Sabbatarian nga mga komprehensiya ni adto nga mga tuig nahimong agianan nga gigamit ni Bates ug sa mga White sa pagmugna og sukaranang mga tumutuo ibabaw sa entablado sa mga mensahe sa tulo ka mga manulunda sa pinadayag 14. Apan ang mga komprehensiya dili lang mao ang paagi nga gamiton sa Dios. Sa gihimo dito sa Dorchester, Massachusetts ni atong November 1848, adunay pananawon si Ellen nga sa walay katapusan muusab sa dagway sa Adventismo. Human sa iya nga pananawon, iya giingnan ang iyang bana. Aduna ko'y usa ka mensahe alang kanimo. Kinahanglan magsugod kag patik ug usa ka gamay nga basahon ug ipadala ngadto sa katawhan. Gamay lang una sa pagsugod, apan sa makabasa na ang mga tawo, padadaan kanilag sa lapi aron ipatik ug mahimo kini nga malampuson sa sinugdanan. Gikan ining gamay nga pagsugod, ipakita kanako nga mahimo kining sama sa mga silaw sa kahayag nga molukop sa tibuok kalibutan. Karon paglabay sa 160 years sa ulahi kana nga pahayag, daw dili kaayo sama ni ana ka makapahingangha. Gani sa una nga bahin sa 21st century, ang Adventista nga mga pinatik naglibot sa tibuok kalibutan nga gipatik sa minilyon matag tuig sa ginatos kapinulungan gikan sa daghang mga balay nga imprintahanan. Apan mao kana ang katumanan, dili ang tagna. Unsa kaha ang gihuna-huna sa una nga mga tumutuo ngadto sa pananawon. Gani ni adtong November 1848, tingali wala makaabot og usa gatos ka Sabbatarian Adventists ug kadaghanan kanila mga kabus. Sa ilo ni ana, sila nga tanan nagtuo sa konsepto sa shut door, apil si Ellen White mismo. Sa iya nga gisulat sa ulahi, uban sa akong mga kaigsuonan nga lalaki ug mga babayi, human sa paglabay sa panahon sa 1844, nagtuo ako nga wala nay mga makasasala nga makabig. Apan wala gayud ko'y usa ka pananawon nga wala nay mga makasasala nga makabig. Ang pananawon bahin sa pagpamatik, gani nagsupak sa iyang nga personal nga pagtuo ug usab sa iyang kauban nga mga Sabbatarians. Aniya ang pananawon sa open door taliwala sa shut door nga katawhan. Apan bisan pa sa ila nga mga pagtulunan, ang Adventista nga mga pinatik lakip sa gamayng basahon, nahimo nga daw sama sa mga silaw sa kahayag palibot sa kalibutan. Mag-ampo ta, mga kapaglaong. Among gamhanang amahan sa kalangitnon, nasayod ka nga ang uban kanamo nga Adventist members nagasalig sa amo ang mga leaders. Apan gani man, masking ordinaryo rami nga Adventista, masking dili mi pastor, masking dili mi layman, tabangi kami nga mahimong epektibo nga mga mensahero sa kalibutan nga pinaagi sa amo ang life experiences, pinaagi sa mga pagsulay, kinitanan amo ang malampuson kami tungod
tungod kang Ginoong Hesukristo na anaa kanamo permanente. Tabangi kami na sa ginagmay namong mensahe, personal nga experience nga giubanan sa balaang espiritu, mahimo kaming reflection dira sa imuhang kahayag nga moabot sa tibuok kalibutan. Daghang salamat sa pagdungog o pagtubag sa among pang-ampo sa ngalan ni Jesus, among personal nga mangluluwas. Amen.